everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Ato sa una-una. Ayan na, nauna, Angel. Uy, sagot na lang, please. Maluoy ka, Angel. Maluoy ka. Sige na, Angel P. Maluoy ka na ako, please. Kay baho ko, bisan maldita ka, pero buutan man ka. Unsa? Maldita ko? Pero buutan lagi ka, deep inside. Ay, buutan ka, Angel. Na, di ra ba yun noon ko buutan ron na. Ambe, Angel. Unsa ba ka, ha? Pagpakiluoy. Ayaw pangaway. Dito ka, be. Dito ka. Ha? Seminara o na na imong hilaw nga igagaw. Unsa man ka, ha? Angel, Imo na sad sila abugaran. luoy man sa good si Ron na good. Supay luoy, oy. Pero, wait. Ah. Kung ani tumupuyo si Rona, mas mamonitor na to siya. Nausap na mo nga una, Angel? Imo na siya papuyon din sa mansyon? Di lang yun. Ay, wala lagi kong mangaway ni Angel, uy. Ako naman siyang giingnan nga bisan og maldita siya, pero buutan siya. Hahaini mo. Wala lang ginunta ka mumention og maldita. Kaya tao naging kastar sa itong bayana. Oo niya, unsa ko naman ini ron. Imo lang ba kung kasab-an, ha? Di ka ko ni mo paanhaon. Pasagda na lang dyan ko ni mo diri sa karsada nga, maglaro-laroy ko diri. Ay. Pagitati ka pagi. Manawag na ko balik ko niya. Ay, paanahaan na lang lagi kung karon dayon. Bitagay ko sa address. Ganong iyo po man dyan kung... Hello? Naputol na? Buiset ka, Ryan! Buiset! Mga na ta. Asa naman to imong buotang bana? Akong tawagon. Wala ka, Ugo. Manihapon naman ta. Atawag na ko ka, gawas. Kamu na ni pangaon. Sige, lakaw na. Pero ay nagbalik ha. Ah. Kay maghago lang niya ka. Siyar mo naman sa ka, Angel, eh. Igagaw ko to na ako sa Rona. Di na to na ako pwedeng pasagdan. Ay, ako na to siyang ipahilo na dayon. O, mubalik na dayon ko dire. Ay na lang explain diha. Kay wa na kinahanglan na. Basta kay mao na to akong gisulti. Nga kun mula ka karon, di ka na gyud makabalik dinhi. Oh, Angel. Unsa ako naman to sa Rona. Dili na ako problema. Animal kito tawana da. Unsa na parang oras ta? O pa magid manawag na kong balik? Wisit, oy! Maahat mo akong check-in ani og hotel. Makagasto magib ka ako ani sa akong kagalingon akong kwarta, uy. Nawag og balik ay. Pasensya na, good. Saon nga, di mo ko makadali-dali sa ako lihok dire, good. Oo niya, unsa una man lang ini na ako ron ha. Manawag na lang ka ako sa guard sa among opisina. Ato na lang ko niya sa guardhouse. Di ba gito mo balibad na ako kay nakagusto man to siya na ako. Pagtarong ron, ha? Magsayin ko na mo kwarta. Pag hotel na lang. Pagtarong ron ha. Magsayin ko na mo kwarta. Pag hotel na lang. Ako gyud ang gi-record. Aron di ka makaingon nga nagtumo-tumo ko. So may mo ikasulti. Nabala ka lang kit siya ni Ron na.
Aray, uy, sakita sa di mo mangusi, uy. Hinay ra gani ng kusiya. Sa sunod, kusnito na giti ka. Hibaw ba ka? Unsay kalayan sa kusnit o kusi? Nahibaw man. Gitudlo ba na sa tong teacher sa una? Ang kusnit, kusi nga dang laksi sa panit. Okay, very good. Very good kay ka, numdum pagiday ka. Pues, kusnito na giti ka sa sunod. Kay bisag klaro pa nas clear ang milagro ani imong bana og atong Rona, nagpa-blind-blind lang gihapon ka. Basta ba kayo magikinahanglan aron mutuo ka? Kanang mag-ismering hoy gyud sila sa imong atubangan? Oh. Mo gyud na imong gipaabot ha, Irene? Ha? Lain na sa di magsinultihan, uy, Angel. Ayaw sa pagingon ana, uy. Sa'yo pag yung nana. Kanang imong bana. Doon sa sa ka, Angel. Ha? Imo naman siya ng gisulsulan si Irene. Oh, Dagway biya ni mo Ryan. O bitaw, akong gisulsulan si Irene. Nya, saman. Siya man. Maon na nakabati ni mo? Ha? Mangguba kag relasyon sa magtiayon? Ha? Ako? Ako gay mangguba og relasyon? Usap na nang gibuhat mo. Sige kag sulsul ni Irene. Unyag mo tuon na ni mo, be? Magkabuwag, be? Magguba ang maayo namong relasyon nga magtiayon tungod di mo. Han, kalma lang. Ha? Ayaw lang kasuko. Dili ni madagkalma, Irene. Saro! Wagid ka makabantay? Nga gustong gubon niya ng bayhana ang atong relasyon? Ay, sakto di ay ka Ryan, uy. Gusto gid ay ko nga maguba ang inyong relasyon. Oh, niang ko na ka. Gusto minimong buwagon, kay gusto kang mupuli nako, kay tumboy kang nako. Naibo ka sa akong asawa. Ryan! Irene, buka rin mo mga mata. Tanawa ang motibo niya ng bayhana. Nunod batay ko ni siyang mitabang natutungod ni mo. Buhato niya ang tanan tungod ni mo. Ngano man kaha, no? Walang? Trip lang? Ha! Wow! Ha? Wow, ah. May pagka-right term sa dekag utok, Ryan. Ngiga, nakahimo ang dekag storyline, no? I-submit na dito, Stress Maria, say, basig ma-aproba ka na. Nindot sa ng plata, eh. Nindot mo plat. Usa ka tumboy, andang buhatong ng tanan para sa babaeng iyang gimahal. Angel, O, Angel, diba? pasensya na. Ngano mo ay magpasensya ini bayhana? Ha? Siya ang angay nga mangayo na tog pasensya. Kay siya ang gustong mukuba na to. Gawas. Angel? Gawas, Ryan. Ha? Sigos. Waka ka dungog. Gawas! Angel, Gusto magkana kong gubuon ang inyong relasyon. Pues, buhato na nako karon dayon. Gawas! Pahawa din sa mansyon. Han, nawa. Iya kong gihinginlan. Ngano nga naa naman sa kang Irene? Angel. Papahawaon ko na imong bana din ni Irene og ayaw kog pugni. Okay. Mamahawa mi karon dayon, Angel. Ayaw, Han, ayaw. Di lang ta mamahawaan. Angel, sorry ha. Joke naman to na ako. Ay, luto seryoso ha. Nag-joke naman ko. Hasula lagi. Liman kag nag-joke ra kuno siya. Nag-sorry pa na akong kanahan. Hadlok yun siya nga papawaon sila sa mansyon. Hadlok yun. Asa ko siya makakitag mansyon nga libre nilang puyan. Nya, kano sa man ko pwede mo balik dito? Nasa ka diya? Ako ko lang gipatuon nila nga. Ipatuog ko nimo nga mo itag iya. Siyempre, magpaulian gi ko dito. Ako sa nahuna-hunaon. Huwat lang. Di ko mahimo masayap. Sila ka na si Angel o si attorney nga naa sa sud sa cafe. Kaswar mo kay silang tan-aon. Wala man og dili amo ni Angel si attorney. Murag uyap di sila da. Pika ni Bi, musud ko. Mag-amping ko nga dili ko nila mabantayan. Kinahalan nga mahibaw ko karon na kung unsa gyud ni ilang relasyon. Ha, ngika sa ang usa ka Angel
Nga usa lang ka maid, maka-jackpot ug sama kang Attorney Mervin? Oh, no way. Musud na ko. Studyohan ako si Attorney. Dili ko mutuo nga dili nako siya kayang makuha. I will catch you, Attorney Mervin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.